Hi sa mga tambay, ako inyong mananong maninay. Manay Wawi, hello Philippines, hello world, hello Kitty, hello Janak, Simbangon, and of course, kanong adlaw ako ang inyong Master Hans, Hans Pork and Beans, ang mabutbuoton nga feng shui expert. Hi everyone. So, guys, year 2020 is year of the rat. Sa atong mga igsuon nga ilaga og batasan, ilaga pa jud og nawong, tuig ninyo karon. Char lang. Binuang rining atua guys, busa unta, walay masakitan. Matud pa ni Master Hans, ang nataw daw sa Year of the Rabbit, dili kaayo swerte karon tuiga, susama sa mga nataw sa Year of the Horse ang mga kabayo, kaya ang kabayo daw kuno is direkta nga kontra sa ilaga. Nan, ang akong pangutana, unsay connection sa rabbit o kabayo ngadto sa ilaga. Mga kaigsuunan, ang year 2020 kuno is tuig sa mga single. Meaning, chance nila karon nga makakita og love life. Pero kinahanglan, permanente ka mag-atubang sa South. Kay naa daw sa South part sa atong kwarto, nakatambay ang love star. So kung naay manawag ninyo taga North, East o West, dead ma. Masaya. Ang dapat po daw kuno nga ang cut 3 nakatubang sa South, ang wala katuod sa South, problema na ninyo. Og ang walay cut 3, ayaw na mo pangatulog. Labaw sa tanan, mga kaigsunan, bawal makatubang og samin or mabawal magbutang og samin atubangan sa inyuhang bed. Kay kamura ang makakita. Busa, imbis nga samin ibutang atubangan sa inyuhang bed, gamita ang front camera sa inyuhang phone para puhon dali na ma-upload sa www.xxx.com. Pahinumdum lang sa atong mga kaigsuunan, kaning ato buot-buot lang nga guide kay naara gihapon sa atong mga kamot ang dagan sa atong kaugmaon. Busa mga kaigsuunan, again, ako ang inyo ang Master Hans, Hans Pork and Beans. Sa mga Chinese, amigo o mga kapamilya o mga kauban sa trabaho ng mga Chinese, Happy Chinese New Year. May pa ang Chinese, Happy. O sa dili mga Chinese, alams na. Masaya!